So, diyan na guys, nalabutay bago nga pagkakitaan. So, kinahanglan ta mo diskarte kung sa atong mga pagkitaan kada adlaw, kay di na pud magsawa ra pud mga tawo sa biko og ginatami. So, lain na pud itong patong guys, alamang na bago nga piyat nang pwede pamaligya. Og Sensitive ba ako sa kilo kay isip. nagluto sila nga adobo nga manok. May lagi sa te. Hala, kana di kang sabaw? Supon man ang gudni niya. Inito ra man ugma. Magbalon ka. Yes. Bawal ang baboy mo. May godless umaga. So, manihapon ta guys. Diyan guys, magong hapon kanang manihapon may kumpleto may manihapon guys. Mga kalipay bitaw nga kumpleto may manihapon. Yung manihapon ta. Kaya mong sudan nga giadobo ni Nicole. Bawal gi mo kaon ro karne. Usa, kuan guys, di ko makapamiliya nagkalunis kay ang kalsada gibungkal. So di sa ta maka kuan dito kay nagbutang silang tubo. Di sa mi maka Apog kayo? display. Diya si Priscilla ho naman ang hatid og mas buntag pohon. So manihapon ta. So pasalamat sa Ginoo nga nagaantag iskay nga paglawas. Salamat sa mga pagkaon nga ilang gi-share namo. Salamat sa mga tawo nga nag-love namo. Unya mahapon sa ta. So guys, nga ang tana ng maka hindi pa man pud guys og nga ang naging nga kompleto. Halagang rice kay daghan. Dili ba butang ba? Hindi ko pwede mag-rice og daghan kay nagkaon naman tag. Dagatong pipino day. Wa ko kilo. Duwa ka daan. Ayaw. Pag na kusinyo na may kusinyo diha gamay. Ito gamay ka pang hiwa yung bread. Katong pang hindi man talinis siya katong pang hiwa manupahan. Okay na. Galak ko. Ano yung day ko? Lami man ka malubo ko lagi day sabaw ra day gibahog. Hi. Lami mo sa luto. Nglan ko sa sabaw ay mahog. Wala kayo nanas na mag-eating adobo. Lami nung ako may nagtimpla na hindi ko na kararaw. Eh, magod ang mga patay sa Rendiles sa Bisaya, no? Para sa buwan. Rendiles Manila ba? Mag-adobo ko guys kanang hausang paghuin siya ba kanang nagawas niya sa nahawag. Jang siya. Mga karinderya sa Manila, hindi mawala ang putahe nga tilawin, sisig. Ano magluto pa mga may ingrante, mga tao ba diri may ingrante magluto kag palabo. Masasukuan po, sinigang na bangon. Sinigang yun. Aslo na gini. Sinigang gani. Salamat ka Ma'am kay natanaw dito sa vlog ni Gian Ma'am Ging. Nalipay dito nga. Nalipay po si Gian. Serve ko niya. Malipay po ko Ma'am Ging og kon kay pinang kami na ako si Gian mura na sag akong anak. Mamalubi. Papa-Evi. Magawin na yung daan-daan. Pagamay pa na. Ang pag anak na na. Ito no? Namoy kanta din Ay, napun Mama DJ. Na ang buhok. Kung namoy kanta mo duha. Ano na daw? Kung kamay pa mo baggamay ka mo ba? Taji, tatapurami mo yung gitara. Sinsya na kayo nagkamot ko. Pero kami mo ka luto mo ka luto ba diha? Ano nagkaon bawal mag-vlog magkaon. Guys, kanang magong adlaw ug badyo buntang aga pananghid pa sila taon sa ihang palangga. Salamat kay kadto kanang ihang jacket ni Ma'am B. Kay kuan kanang lain nagpanahon, kuyawan ko kay bawo dabag dagat nak. Ampo lang nak. Babay baby ko. Ay sus, di smile man. Ano smile? Ay sus, kada ako smile. Ay sus. Ala, smile naman ang baby na mo. Smile. Smile baby. Ay hilak di ate. Hilak man ka.
Ano nag-cry man kagabi eh? Ha? Ano nag-cry ka? O, dili mang hilabot ni... At... Sit down. Kisa ng pitaka kang... Kasi yung ibaga. Ay, di kay ko anak kang... Algi. Siya din yung gamit sa mong bag. Ay, mohong pitaka. Sis Algi. Oh, Algi. Ma'am Algi Douglas. Takay, si Papa malit naman kaya. Adun ako, te. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Dante. Kuy bro na. Bye-bye, Dante. So, mato na migas arang ngita pa. Kasi tinatulog ko man. Kay kuan pa ka ng bugnaw ka jo kuan panahon. Nagtuo pa nga na imong buhok. Helmet ni inte. Ikaw mag-helmet na. Wala nakabutang ang price diha sa sakyanan. Punta naman to si Ma'am Ging. Hindi na na si Ma'am Ging og bilan. Muta na ko na. Sibangan. Karong bugnawa mo ra guys. Lagi na. Ay, di man balod na. Magamping ha. Ano yun ako ihatag mo ay? Papa ma-eat na. Ibaat lang ni kay Aaron. Baby dere. Hoy, niuban si Dante. Hala. Niuban. Hoy, niuban si Dante nak. Hey, Dante. Dante. Bye-bye nak. Kapi-kapi lang siya oh. Shout out diha sa kapi na sa Baliloan. dili ka nang malitas trabaho. Manang hindi na ako yatod. Gilamat. Oh, shout out diha sa mga gwapo. Oh, shout out diha sa salamat bitaw. Salamat. A few moments later. So, yung wala guys na naghihatod de si Crystal sa zone. Jawa ko nakapamaligya guys kay lukarsada guys na saba ka jo gibungkal. Siguro mahuman nagbungkal ron guys ug maligya ko. Sa kanis guys kay kuan man ni siya kanang taw nito ning naog ba so asang gipasaka. Butangan sa nahagkuan bunot. Para dani na wa pa ni say bunot oh. Nang wala siya nang ngambak na. So asang gibuhat siya naging ngani guys. Kaya hang amo mo abot muli hang amo guys. So nang mukuan sa ko dali. Nice ka sa tanawon oh. Palibot. Nice siya mo tanawon kay ila kuha na siya. Kani po hapon isang buhatan di ba? Buhatan guys kay saba kaso guys kay kabungkay og kuan kanang may nagbutang og kuan sa kalsada ba? Malawa ko sa magluto guys kay may nagbutang og tubo. Mga saba kaso guys kay kasi mahaman na nila karon naka luto ko ma. Wala nitong tangan ni guys. Isang kasak.
Iba ang kasada guys, manang asa ko magluto o mara ko magluto. Hindi ang ipatambakan nagdiridapit sa kuan guys. Kay sumbalhin ko dagto kuan mang gang tintin po dagto na. So yung cellphone nga blurred man. Nanay nagbakhok, nagbungkay. Datugan na rin ang tin guys. Pa na rin. Ang tin kaya sa patong kuanon ka ng alisdan hag. Kuan ang alisdan o kuan. Nung rabi tagiya simbol ka. So yan lang nasa guys. Wapa na. Siya guys. Okay, so na kabit na siya na so padung namin mag-display guys daghang pang landscape dis niya gahapon day kuan wa ko naninda gahapon kay wala gyud naghihimo dari ag kuan day nagbungkay nga kasada dari bagi buhag tubo. Jangan ipatambakan dari dia. Kaya pwede ko mobalhin dari guys. Kung di kazo. Kung di kazo. Baho ba kay baho magod rin tapos ang mga lugar kay na yung mga manok. So aran na sanggi kuan na guys. Butangan pa na ng mga bato nga dili maabog. Nasa zo pa kaadyo. Pasti ko luga sikay-sikay dari kay kuan ja gahapon ako nakapaninda guys kay gibungkaw man ning kalsada gibutangan og tubo. Ja grabing kaabog. Nya kanihan na ni sang gubon guys kay namo na. Ayo lagi na. Ani gang giluto guys na. Ay ganahan sila daning pagyubin sa ngay ginaling. Ja, hutan, pansit bami. Yan ako'y tinunuan nga munggos. Ay nalaman, kasi timidyan na napay gamay na lang dyan siya nabilin. Nagang munggos, nahurot na. Sakto ra po na muna pang sudaan. So, wala city pa hinuon ma'am. Ja, grabe, naglugas ko ginhawa kay kada ni mo agi nga kuan kanang bus sakyanan grabe mo lugpad ag abog mo guna sa ma'am kay gibungkay man guna diha. Unja ang plano dari mo balhin ko langid ko sa amo mo abot man ang amo tari na lang ko magpahimo og kuan kanang upahimo ni Rubin daring dapita dia naman ning ipatambakan dari kay law manahan sang ipaplat. Nangadyo ko sa kanang nagbungkay sa juta ba. Ja kuan para muna na sang gipailan na. Kay dadto orar pud siyang kadeo sa mga tanan. Ipusan na anak. Kay na grabe nagpuot-puot aga ng abog. Ang ligas ko ginawa sa abog. Hello guys, maghumanahag paninda guys. Luto ko na ning alamang kay nakapalit mo kong alamang hapon guys. So, nag 200 ang kilo na ning alamang. Unja kaniyang pagluto na ni guys, imura ning pabukawan sa suka nga hantod nga gana siya. So nato tay bagong paninda guys. Ingan na sa guys kanang hantod nga wala siya sabaw ba. Wala sa bawa ni suka ra ni siya ibutan. Unsa mo pagbutang og tubig kay hindi mapanos. So
So puro suka ra jud ni. So bisan pag sani sa katuig di na siya daot. Habang nagkuwata nga mahubas na tong gipakuluan nato sa suka nga alamang. So nagprepare pod ko dari og mga gamito nato para panggisa. So natay sili, bawang, kanang tambok sa baboy, din ay kanang sibuyas dahon, natay bawang lagi kuan na guys kay namalit ko daging ani kay kung lami man sag naingani humot atuhang kuan. Natay kuan kani shrimp ug half nga sugar din mantika. So nakapagluto na ko ingani guys. So nagluto ko karon pag humanhag paninda. Diyan ako'y nabilin nga gamay nga sudan malampong pani. Amo lamang pong hanas sang pamahaw ron guys nagluto. So luto na nato ni guys ron. Makita mo kung saan pagluto ang alamang nga pwede natong pang sausaw sa mangga. So pwede sa pang sudan. Guys kay ni uwan man. Hala patay na. Kauduno na dyan itong gas. Dari ko magluto sa kuan guys kanang kalan kay ni uwan sa gawas naligsik. Walay bubong to ato sa ni siyang pakupsan guys sa atong kuan lang gibutang nga nagamay nga tubig para mo gawas ng dahang kuan. Mantika. Sa mantika ani guys ato pang ipuno og jadi ana guys ihaunan ni ko nagkuan. Nauga na jud siya. Kaning mga namilit dani ko ana siya kanang tawag ito. Oh, namilit ang kanang asin. So madunggan din mo guys nga nay asin, no? So asin na siya na asin. So nakangtang ang asin. Guys kay ni uwan man. Hala patay na. Kauduno na dyan itong gas. Dari ko magluto sa kuan guys kanang kalan kay ni uwan sa gawas naligsik. Walay bubong to ato sa ni siyang pakupsan guys sa atong kuan lang gibutang nga nagamay nga tubig para mo gawas ng dahang kuan. Mantika. Sa mantika ani guys ato pang ipuno og jadi ana guys ihaunan ni ko nagkuan. Nauga na jud siya. Kaning mga namilit dani ko ana siya kanang tawag ito. Oh, namilit ang kanang asin. So madunggan din mo guys nga nay asin, no? So asin na siya na asin. So nakangtang ang asin. Guys kadaghan na guys ma. Brown lang ni ato yung kuan magawas na mantika. Pagpilit guys kay paka-paka man yun. Kaya daw saging. Ano ba ganda na kanina sa mupaka good kay ma. Luto na. Kaya butang ito ng ahos. Kapit na ma-brown guys. So lami juga na sila guys. So ato nang ilunod ni atuhang sibuyas. Ito na ibutang ni atuhang kuan kani lamang. Sana guys, sugod na siya gawas ang mantika. So yummy.
Wala po ni ibutang ni atihang sili. Kaning atihang daon sa sibuyas. Makapahumot na nigtaman guys kaning daon sa sibuyas. Tapos kaning sili. Now, sira ang diet ni Monicol ani. Sabi na nagkuha na ag atihang kuha na color. Nakbubuhay naman na kayo ngayon. I-post rin na mo sa Facebook. Kalami. Diyan na guys, na luto ng katong alamang sa mga ganahan mo palit. Di ka mahayan ang inyong pagpalit dani kay lami kaadyo. Humot padyud kaadyo. So thank you for watching.